o pagkariyot kini pamlandungan ang ato kong pagbasa karon tungod kay kini nagpahinumdum gid kanato sa pinakaimportante gid nato nga hiyas nga ato pagapulian isip mga tinunan sa atong Ginoo nga mao kini gyud ang atong pagka manghihatagon. So siguro sa ato mura o maglisod kita diha sa paghatag kay human as we are, no, mura una kita tendency nga mukupot or mugrab or gusto ato ra nga maglisod kita sa pagbuhi nga magunahon na usab sa uban. Sa makanano nga ingana kino nga gikan pa sa atong mga bata pa kita mura o kita ra ang gusto nga puro lang ako ang atensyon, mura gusto nga kita mo is sentro sa atensyon o diha sa pagkaon abisan og pudya pa, no, mura og natural ang tendency nato nga bisan unsay makuptan nato sa tong kamot, bisan siguro og ipis, bisan og masa parang hugaw diha nga ato makuptan diretso ka na diha sa atong baba. So makana nga mura og makana tendency nato lang Ginoo nga para lang ako o makisod kita pagunahuna alang gayod sa uban. So bisan ang mga dagko na kita anak po ng atong pagkabata nga diin kita nagunahuna lamang sa atong kaugalingon. So makana kita bigawhag, no, nakita nga mga hamtong dili na kita mga bata nakita unta dili lamang magunahuna puro lamang sa atong kaugalingon kung dili usab magunahuna usab kita ngadto gayod sa uban. So makanang halos ko sa ato, no, maglisod kita diha gayod sa paghatag kung unsa ang anakan nato. Apan pagkaningin ko, no, kung kita gayud mo hatag nga kinasing-kasing tungod kay ana gayud ang kalipay. So sama sa duha ka bida karon, no, mga biyuda ang bida karon sa atong nga pagbasa. Diha sa unang pagbasa o sa ka biyuda nga dili taga-sarita, no, nga dili siya magtotoo sa atong Ginoo. Apan grabe ang iyang pagsalig ngadto gayud sa atong Ginoo sa diha nga siya nagpaambit nga dito kang propeta Elias sa iya gayud nga katapusan, no, sa iyang gamay ra nga pagkaon nga paigo lang sa iyang anak. So wala siya magdumili diha gayud sa pagpaambit niini. So makanaw sa nga siya usab giblesingan sa ato gayud nga Ginoo. O diha usab sa ato karong ebanghelyo gisaway gyud sa atong Ginoo kini makinaya sa mga Pariseo nga anaa sa nagdumala sa templo. So sayod kita ang templo mao kini gayud ang sentro sa kinabuhi sa mga Hudyo nga mao kini ang ilang identity. So makanahinungdan nga nganuman nga anaa gyud tanan ang glorification tanan gayud nga ilang paningkamot ilang inyong gihatag diha sa templo nga mga bulawan o mga decoration nga mahal kaayo. So ila kining gipadayag para sa kahimayaan sa atong Ginoo. Apan usahay para lamang sa ilang kaugalingon nga katagbawan o kahimayaan nga para ilang i-claim nga kini para sa Ginoo. Apan naghana kaayo nga at the expense sa pagdaog-daog ilab na ngadto sa pobre. So makano ang isaway sa atong Ginoo, no, kini makinaya tungod kay halos kayo sa nagdumala ng mga templo mura o ilang ipapasan ngadto gayud sa mga tao. So walay ko kaluoy, no, nga bisan ang usa ka byuda, ang byuda pinakaubos kini gayud nga putong sa kapanahunan ni sa atong Ginoo nga Kristo, no, nga wala nila gi-exempt nga diha gani sa mga tithes, no, so sa 10%. So makala nga kipakita gyud sa atong Ginoo, no, nga mas labaw kini maong byuda nga bisan tuod o duha ra kalako ang iyang gihatag apan mao kini ang atanan nga anaa kaniya. Apan kadtong mga dato dinako tuod ang ilang gihatag apan sobra na kini sa ilang kadato nga dili kini makaapekto diha gayon sa ilang kinabuhi. So makinigidayag sa atong Ginoo kini mga byuda tungod kay nakita niya ang iyang kasing-kasing nga diin mapasalamaton nga diin misalig lamang ngadto gayon sa ato nga Ginoo. Wala na giday kato mga dato tungod kay
wala makini epekto nga tugid kanila ang ilang paghatag. So siguro ang uban mihatag tungod kay obligasyon at kinahanglan yun nga muhatag og 10% sa ilang yun nga kita. Kapan lahir na kung siguro kung kasing-kasing ang atong paghatag, so dili kita maobliga. Kung dili kita ngayon mapasalamaton tungod kay nasayod kita nga ang tanan nga nagid kanato kini gayon usa ka grasya gikan gayon sa atong Ginoo. So makano nga tulo ka klase ang paghatag. So ang uban mohatag tuod pero ana ang kasuko, no? So na ang mura ba og napokus lamang tungod kay siguro nga dili kabubuton gayon ang paghatag. Ang uban usab mohatag tungod kay duty bound nga mao kini obligasyon sa simbahan. Tungod kay makini ang balaod sa Ginoo kinahanglan mohatag og 10%. Apan kadto kayong mga kasing-kasing ang pasalamaton nga mihatag sila di tungod kay makini ang balaod kun dili gikan na sila kasing-kasing. So makini nga siguro more than sa 10% nga ilang ihatag tungod kay kung sila ilang makita Ginoo nga sila nakadepende lamang sa Ginoo nga ang ilang pagsalig ngadto sa Ginoo. Apan mo kita kulang kita sa pagsalig, makisog kita gayon sa paghatag. Sa makini pagkaniyot Ginoo nga pamlandungan nato no, nga ang byuda nga bisan tuod nga wala wala siya lain ang isaligan tungod kay wala na siya ipana o siya dili inado sa katilingban o wala mo suporta kaniya apan wala siya ko kahadlok nga tungod kay feeling niya secure siya diha gayon sa ato gayon nga Ginoo. So makinig pamlandungan Ginoo nga sama gyud sa atong Ginoo das nang ikadwang pagbasa karon no. Ang duha ka byuda sa sama gyud sa atong Ginoo nga din wala siya duha-duha diha sa paghalad siyang kagalingon isip usa ka sakripisyo nga tungod og alang gayud kanato. Iyang ikahilit hikalimtan ang iyang kagalingon tungod gayon siya nakumbugma kanato. So makana Ginoo nga hinapunta nga ato kini makita sa atong kinabuhi no nga ang atong ipanghatag magrasya o magportang nga bahandi nga na kanato atong nanawon kanunay nga mas labaw pa ang gihatag kanato sa atong Ginoo nga mao gid ang iyang mismo na kinabuhi. So kung usa man kadako ang atong kwarta dili kini makabayad kung ato lang tanawon no kung ato lang tanawon nga kita mohatag tungod kay kita gihigugmas kay kita gipangamatkan sa Ginoo apan ang atong kwarta dili gyud makabayad niini. Ang makabayad niini ang atong kasing-kasing. Ang kasing-kasing nga pasalamaton, ang kasing-kasing nga masaligon ngadto gayud sa kaayo o gugma sa ato gayud nga Ginoo. So makiningot kani pamlandungan no dining Domingo ha nga natunta nga atong maangkon kini kasing-kasing sa atong Ginoo o kasing-kasing ning duha ka byuda nga tinuray gayon nga manghihatagon nga diin mapasalamaton gayon dito gayon sa kaayo o masaligon usab ngadto gayon sa ato nga Ginoo. Hinaot paunta palihog manindo kitang